Yung buntag. Kami karon sa baybay kay palit may isda kay wala na yung masudan. Ayan may karon diri sa dulong. Kauban si iya Janet sa tay. Danglay na. Maniyo dagan maniyo. Kaya ba? Pansat eh? Puro pansat yo. Hindi pansat oh. Mga ka-vlog, tanawa, dangas nagpansat oh. Pilang kilo sa pansat oh, dagkuan eh. Hindi man maabli. Pilang kilo sa danglay? Pilang kilo sa danglay? Pilang kilo sa danglay? Ba't ila man ako? Ay, ila din eh, tigan eh. Hindi mo alam, ang bitaw. Hindi ako ng kilo alam. Kilo? Pila lang kilo? Pila? 200 kilo. Pag nag-isda karon mga ka-vlog. May karon sa dulong nilang Winjoy. Ara Winjoy nga dulong kay mga ambit ni og isda nila. Makadaog bukan mo kan sa saog. Nagsaog lang ubang mga manadagat sa ilang pump boat kay murag hapit ay nahuman naman siguro na sila og pangkalay sa ilang karon masubay pa ta sa ilang dulong kay murag daghan pa sila kuha na pay pokot nga wala na nakalay. Daghan pa isda oh. Kabase ni? Pilang kira sa base yo? Dahil pre kabase gid yo. Asalay kabasi kuha murag hapit sa tunga sa balde tagba 5 ang kilo. May kabasi nga gitang kabasi nga dagan og imbis. Napasalay pukot nga wala nila nakalay dapat na isa sa lalom. Na sulod. Ay dagan isa sa lalom. Aha! Sa kilo. Ha? 800. Mga ka-vlog ulat ni nga mahumas sa sila og kalay kay deserve may makapalit ni pahuman lang pangalay pero hapit sa mga isa kabanata na lang ni. May duha na lang kabanata mga ka-vlog. Ano mo artista? To ara. Artistahin face. Oh, isa kabanata humanana og pangalay lahi na pod kini na pod ka-vlog duha kabanata daw ni murag napa ni dagang isda sa ilalom. Porta. Oh mga ka-vlog. Unsa na pansat na? Pansat to? Oh, pansat. Napa ni dawang ko sa ilalom? Napa din na? Napa dayo? Kabasi. Ano kabase? Ay, kauban natong vlogger na si MG Vlog. NGR na NG. MGR na ito mo. Tawag manok si buwan man to. Ito to. Ano pinaka-owner ko diyan kay Tanaw, video. Video na mo karon mga ka-vlog dagang kami pansat. Kay lami, sa may lami lutoon ani mga ka-vlog. Nadago kay pansat oh. Mga pila kani kabuok dagan mga ka-vlog 1 2 3 mga lapas si pulo. Pansat mga nindot ayo. Buhay pa ang uban. Dong kay sulti do. Eh mga ka-vlog na ay pansat day karon sa baybay. Nga sa baybay mga ka-vlog fresh from the sea. Kita mo anak mga ka-vlog. Ano gitawag? Usi tawag yo pansat? Unsa? Ay, disco ko lang. Ano gitawag og shrimp, of course. Ano mga ka-vlog, dagan pa kay ngani. Kasi lami lutuon ani. Sa lami lutuon ani. Butter shrimp or pinirito lang, ha? Bisag piritoon na ni mga ka-vlog, lami na kayo, asin na. Kung bati na, lami kini kayo. Dili ko kawan kay walay gasto. Oh, nakawan na daw, pwede ra. Kawan ng tubig. Talay mo. Anang isa ka last nga banata. O tara ilang gikalay, last na lang na nga banata. Pero pwede na may makapalit unya para magpatimbang. Kilo ni Basing mo, duwa? Dua. Ay, isa ro eh.
kilo anak. Tara ang kabase nga palitunon na mo niya. Bali 1 ka kilo lang o Eh, dua ba para pansat. Pilang usat pilang kilo ning pansat? 100. Pansat mga presko pa kayo. Presko pa. Oh. Tagasa ni mga bata ni. Madaganag ko ay. Unsa man na yung kwa gusto? Gusto na. Tagasa mo. Bugaw mga sa bugaw. Lala, masukunan yun na si Edwin ba kayo? Panghatag. Ako sa isgot, bugaong nga mga... Ah, bugaw gid yo. Dah, limi ni. Ano bugaw gid yo. Pilang kilo pa yung bugaw? Ora na. Isa? 100 siguro ang kilo anak. Ano na kilo ni? Kilo na kilo? 1 kilo ni? Nami ko Balik kayo nga ni. mga ka-vlog. Isda o sa isdang danglay mo pila kang kilo ani? Murag 1 kilo maguro ni. Vlog na humana sila og kalay sa ilahang mga pokod niya mga pila ka kabanata. Karon ila nang gisaog. Magsaog sila sa isa kasakayan ay sa ka boat. Pinahuman po sila og kalay sa ilahang mga pokod. Nakapulit nami sa balay, karamang unang palit. Sa kakilong danglay balik 200 pesos to ni. Danglay ni sagol lambay og kuan. Ngayon kami sa mga balay mga ka-vlog kay kami og grammar kay kabantay mga tong dalang nga pansad. Palit mig 1 ka kilo ato tag 800 daw ang kilo ato. Ba't sa ato namo kasi tawon or bukalan lang or pindot mong buttered shrimp. Kay may hangiyo siya kay mga balik 2 kilo man to nga pansat. Hangiyo siya nga tunga mi ato para di madapon sa bayron. Pindot to tawon. Tapuha na to og grammar kay mabot ang tagiya sa pansat ron pagtimbangon to tungaon to mga 2 kilo ka papel nga pansat o gamitan nato og grammar kay mas accurate man yung mito ko ng grammar o gamito dayon ang napalit na to ganyan day tuod niya danglay wala pa nato timbangon nato niya kanang nga mas tagiya kung bila kami ka kilo na munang timbangon ng mong danglay nga gipalit naon na to og pila maabot pila na 3/4 na maabot mag 7 3/4 kilo no 750 3/4 sa kilo pilang kilo ng danglay tay ikaw Oh, sino ko ngayon anak niya? atong danglay nga napalit Lagot pa na siya sa mga pag-vlog is mga 3/4 lapas gamay 750 grams 3/4 na itong mapalit kung Dapat siya, kini siya. oh, 800 grams 800 grams 1,000 grams mo ng 1 kilo Pinitan mo 9 grams. Kanya din 900 grams then 1 kilogram 1,000 grams Kinaraman na 7 gramos kara triple. so mga 3/4 na siya tapos gamay 3/4 750 grams mga 760 grams at ako nang itimbang ng kuan pansat yun pansat ako nang itimbang itong maawa na mo pila ka mabot ni ay tunga mo niyo isa kilo ta ni pili sa kulog dagbuyo kaya baon niya 1 kilo tungaon na mo ang pansat nito para mo nagtunga sa mga pansat panglag wala na kinausap nabigyan mo sa City Kurinta. mga kablang nakapalit dito ron kung pansat mga sa kakilo og na ay pakapin yung gamay mga 1 kilo og 100 grams 10 grams presyo ani is 740 plus isda nga 150 200 150 no ang bayran noon pila ang bayran niyo okay
890. Kantidad ano na pahit na maro agawa 890 pesos. Ay mga pansat mga napalikron. Pila na te? Sa kilo na? Napod mi napalit nga ops isa ka kilo nga kabasi. Baga nag-imbis din no? Isa ka kilong kabasi, himbis mo baga kayo himbis. Ano mo sa bulag puday?